Karon mga kaigsunan, ang akong tema ron may tungod aning kaluwasan o kining Dios. Ningon ang mga Katoliko mga kaigsunan, ang mga Seventh Day nga outside of the Catholic Church there is no salvation. Binisaya pa, walay kaluwasan sa dili mga Katoliko. Kung dili ka Katoliko, wa gyud kaluwasan. Mao na ilagi nga mga kaigsunan. Nya ang mga Muslim mga kaigsunan di man musugod. Ang mga Protestante di man musugod kay sila man sa kunoy maluwas. Kay naa man sa Biblia, Iglesia ni Cristo sila sa Roma 16:16 nga kami man gyud maluwas. Unya ang Katoliko tanon man gyud kay mga kaigsunan nga outside of the Catholic Church there is no salvation kay sila ra say maluwas. Mao ni mga kaigsunan dito lantaw ni pag-ayo karon kung kinsa man gyud maluwas suma sa Biblia, kung kinsa may pinili sa Dios. Mao ni mga kaigsunan sa Amos 3:1-2, katawhan sa Israel, pamatia kini mensahe nga gisulti sa Ginoo bahin kaninyo. Sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, kamo lamang akong gipili. Katawhan des Israel mga kaigsunan, Amos 3:1-2. Sakot pa ang katawhan sa Israel mao day gipili gyud sa Ginoo nga maoy maluwas mga kaigsunan. Kunya mga kaigsunan, klaro kayo mga kaigsunan nga daghan kay nireklamo ani. Kaya masabon bang kuno sa Katoliko pag luwas nga ang ingon man Ginoo nga Lucas 12:32 dingon man Ginoo ayaw kahadlok gamayn panon kay ang gingharian sa Dios ihatag kana kaninyo kamay panon man nya nakapungutan na sa kung dako panon man ning Katoliko ngano nangton man sila nga sila ray maluwas. Mao ni mga kaigsunan sa Roma 9:27 niyon jutay lamang bisan unsa kadaghan sa kaliwat ni Isayas jutay ra gyud ang maluwas. Roma 9:27. Klaro kay mga kaigsunan ang Biblia. Unya sa 1 Timoteo 1:15 lalai na sa mga kaigsunan. Tinuod og angay dawaton og tuhoan sa hingpit nga miani si Kristo Jesus kalibutan aron pagluwas sa mga makasala. 1 Timoteo 1:15. Nakunsa man ni mga kaigsunan nga makasala naman sa iluwason. Miani ko na si Kristo Jesus kalibutan aron pagluwas sa mga makasala. Kusa ang ato mga kaigsunan ning kamot sa. Unya, klaro kay mga kaigsunan kay lagi kini laging Biblia mga kaigsunan ato gyud matanaw pero niingon man gyud ang Ginoo sa Juan 10:16. Mingon si Jesucristo, ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dadon ko sab sila ngani ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo sila kusana lamang kapanon ubos sa usa ka magpalantay. Klaro sa kay magigdon na pa laing panon sa. Unya giangkon mas Katoliko nga sila ra. Nani ama sa kinsa man din ning laing panon di ay naa day maluwas ani. Dili kani ang mga Muslim mga kaigsunan. Mao ni mga kaigsunan giangkon sa uban kanang nagawas turil kuno sila na. Unya daghang kay dinhi mga kaigsunan ang sugom sa Ginoo. Matud pa sa Jeremias 11:3 nag-ingon ang Ginoo, tinunglo ang tao nga dili mutungan sa malagda niining kasabutan. Klaro kayo tinunglo ka ug di ka mutuman sa mga lagda o sa kasabutan mga kaigsunan. Unya dinhi mga kaigsunan ato gyud malantam unsa magini Jesucristo mga kaigsunan. Sumasa sa mga Quran mga kaigsunan, kuno na may Quran naa sa mabasa diha. Nakabasa sa Quran mga kaigsunan. Unya ulahon ni nato ang Mateo 26:39. Milakaw si Jesus sa unahan og mihapa sa yuta og nagampo nga nag-ingon, amahan ko kung mahimo kuha ka nako kining kupa apan dili ang akong pagbuot may matuman kun dili ang imo. Nagampo man kay si Jesucristo mga kaigsunan. Unya mao man ni Dios sa mga Katoliko. Si Jesucristo mao may ilang Dios. Nya nagampo sa amahan. Hay man day Dios ani ang amahan og si Jesucristo. Mao ni mga kaigsunan dili gyud makapangangkon ang Katoliko ani kay ang ilang Dios si Jesucristo man. Nya sumala sa Quran mga kaigsunan ato sa mabasa sa Quran. Klaro kay sa Quran mga kaigsunan sa Sura 3:59. Naagi sa Sura 3:59 sa pagkatinuod ang panig-ingnan ni Jesus alang kang alak sama lang kang adan. Naagi Biblia Quran nila sa Sura 3:59 sa pagkatinuod ko no ang panig-ingnan ni Jesus alang kang ala sama lang kang adan. Tao ra gyud ay samang adan Jesus sa ilahan ni bersikulo. Unya si Maria sa makisa ang inahan ni Jesus ang gapili sa dian si Allah sa diay naa sa Sura 3:42
Si Allah mo'y nag-ulay kang Maria og nagpili kaniya nga labaw sa tanang babae sa kalibutan. Si Allah day kapili ana makaigsunan sa Surah 3:42 nasa Quran. Sa to pa si Jesus ug si Allah adto day ni magampo ni si Jesus ug si Maria adto magampo ni Allah. Kay ni aman diri mga kaigsunan sa Surah 5:114 mituaw si Jesus nga anak ni Maria. O Allah nga among Rabi, ipakanaog alang kanamo ang talad nga puno sa kalanon nagikan sa langit. Hatagi kami sa panalangin tungod kay ikaw Allah mo'y labing maayong magpanalangin. Si Allah day mo'y magpanalangin. Si Jesus ug si Maria pinili din ni Allah. Ay mari tinuod ani. Mao dayto mga kaigsunan sa Biblia mga kaigsunan. Klaro kay dinhi mga kaigsunan sa Surah 3:55. Surah 3:55. Sa diha nga si Allah moingon, O Isa, ako magalalin kanimo ngari kanako ug magaluwas kanimo batok kanila nga mga kafir. Kinsa day muluwas ni Jesus? Si Allah naa sa Biblia sa Surah 3:55. Ngano man mga kaigsunan? Sa Mateo 27:46, niingon man si Jesus, Ili, lima sabatani. Mato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang nibiya, dahil ko na makaigsunan, ingon ang mga Muslim, si Allah ginibiya mo itong namatay si Jesus. Kanya, giluwas na niya sa Surah 3:55, giluwas si Jesus ni Allah. Mauna makaigsunan ang kaagi dili sa Quran, nga ako sa nilabasahan, kunya, daghan pa kay din makaigsunan, na ato yung malanta mga kaigsunan, na matistingan mga kaigsunan, kay niingon man gud ang Katoliko ang balikon yun nato, na sila na di maluwas mga kaigsunan. Busa purti ng daghang reklamo kaya ni, nagreklamo na ang mga tao, na nganong kamuman na, at sa Episo 5:27, ang iglesia nga matuod, putli, walay ikasaway, walay buling, o walay bisan unsang apan. Kisayunan ka na, unsa din ni ang iglesia nga matuod mga kaigsunan, wa gyud buling, wa gyud apan, wa ikasaway, bisan unsa. Kunya, kung mauni atong gamiton man kaigsunan, ang mga Katoliko, kumusta man, unsa may sulti ni Pope Francis, matod pa ni Pope Francis mga kaigsunan, ang mga Katoliko, daghan kaayong mga bayot. Ningon jud ang si Pope Francis mga kaigsunan, kunya, daghan jud kay nagkahimo sex scandal. Pope Francis yun na din pamatuot, niya giswayan kaya na ni Duterte san, na tinuon na, kay ang mga bayot magkaigsunan sa Leviticus 23, ang mga bayot patyon yun sa Ginoo naagi na sa Biblia. Kunya mga kaigsunan, kadaghanan yun ang Santo Papa mismo ni angkon man nga daghan yun kay mga bayot sa Katoliko sa iyang masako. Ito kay mahimo ani mga kaigsunan, kay dinhi man sa Biblia mga kaigsunan. Kunya klaro man kay dinhi nga kadaghanan yun sa mga kaparian yun nakahimog yun sa dili nun tanan, kadaghanan lang. Unya, ato makita din mga kaigsunan na ang tinuod nga iglesia, wa ginay ikasaway, way kunot, way bisag unsang apan. Unya, ang iglesia Katolika mga kaigsunan, nangangkon man sila ray maluwas, daghan man kayong kunot, daghang buling. Mauni mga kaigsunan na ako lang mingon sa katapusan, ako na lang mingon na ang kinabuhi sa tao sama lang sa balili. Nutubo kini og mulipang ingon sa ihalas nga bulat. Huypon sa hangin ug ipadpad ug unya mahanaw sa dayon. Daghang salamat. Bye-bye.